Apa na giti karong mari kay mari ros isko mari. Ang gwapa gyud ka sa iyang pananaw. Samo to ka in love nimo. Make upan ti ka. Sama ani mari ba tanawa nga kung simul mari. Sibuk mo, oy. O di ba ingunani ka puwa nga akong buhat do nang kunin mo ron. O sige mari nga. Bukang make upan mo orasa mari. Impiro pa yung naong mari. Yato bang kunak mari. Muog din na in love si isko nimo mari. Nindot magiging kag-aping, sinaw pa ayo. At kinig apan mali. Atong butangan ng kanang niya ng ipunga. Huwag naman siya kaupuan mali, ayos mali. Kamay make-up lang mo. Saan mo tag ito ka-in love mo sa isko? Atong kalubinan niya, iyan ito gihatag si muna. Iyan. Iwan sa Cisco. Wow, ay. Sa tagang kulitaw uwang. Piyong, kadiyot mari, piyong. Ay sa piyong nagbayo mari. Ana-ana. Sama anang murag kag silibon nga makakita ni isko mari ba? Nakita ni mong isko, makapiyong gyud ka sa imuha kakilig sa yaha. Ah, di ba? Panindot mo mata mari oy. Mura na gyud kag kuan mari ay. Si Vilma Santos mari. Ang sikat ka istanan mari ba? Artista. Yun. Cisco, hari na to. Bukha damay mari. Aron di ta magkakampat-kampat ani kamuritsing ning agiha mari. Butangan ta nagkuan mari, ay shadow aron sa isko. Mopilit gyud sa imuha. Cisco, sa ako na lang. Piyo nga gamay mari. Ay sa piyong mayog taman. Kanang makita ikang isko nga malipayon juga ba? Dayag kay mong panagway ng mga orasa. Ano sa imuhang make-up. Sa oras sa mga ni si Cisco. Sino din kuha nimo? Hindi naman ko nga bisitahan ko, oy. Sige mari. Hindi naminam na juga. Ah. Urag ang imong gugmang isko Pero mari. na magsungkot Cisco. Ganam-anam nagiday na mari. Ganam. Sungkot na. Si isko, wala mag sungkod oy. Usgan pa kay na si isko mari. Nagkamang-kamang na lang nasiyanan. Okay kaayo na si isko mari nga imuhang pamanhon. Aron Hindi natin ko saligan dre. Nana kay ti kuan mare. Nana Sige, kay sige. igsag-ob sa imong tubig mare. Dili na ka magproblema pa o pinsay mo sag-ob anang imong tubig. Sakto na Mari. Yan, kuha na to gamay ng mabil mare. Yan simod. Ay, Mari. Opa kay kamarino, liwat jud kaayo kasi imong inahan. Kato si kuan ba? Sinang unor. Imong to inahan sa buka gamay-gamayan mo lips mari ay. Mo di na nga nakitan gid si isko si mo na crush gid kay imong lips. Gagmay kay kag lips. Gopahag yung mari ay. Tamsai mari, tamsai anak. Hala ka guwapa. Sama una, ipaduol diri sa hayag aron makitaan kang isko nga. Hala ka guwapa na mari ay. Nag-ari ni isko mo ingon jud na. Ingay gid din ako paugmaan pa. Pakasla na gyud ko ni si. Eh, Nagkatawa na hindi. kagwapa. Kagwapa na ni Maring Iliron ay. So, nindot kayo pamati rin sa imong gibati ng rasa. Malipayon ko. Ay, mo kong ipangupahan. Kay muhan niya man na ito si Isko. Padalian, nag-ari. Kay aron ni pa rin matangtang. Sige, ato ni siyang tarungon unya imong buhok. Unya na lang, kawapo kapalit ang spray. Kagwapa mo rin, Amerikana, oy! Di ba? So, unya na ha. Kadito ka, mabalik lang ko diri. Sige, bye-bye. Ang dama na imong kaugalingon, nakabot ni Isko, ha? Bye-bye. Ulit na mo. Uli sa ko.